mo-surrender na lang unta si Pastor Kibuloy aron makapahuway na ang mga pulis ug ang mga tao sa Davao tungod aning Pastor Kibuloy nga nakahatag kini kasamok sa Davao City tungod sa pagpangita niya kay wala pa man gud ni siya nagpakita hangtod karon. Kung wala siya isala, kinahanglan at tubangon niya ang iyang mga kaso aron iyang tubagon ang mga pasangil batok kaniya nga nang molestiya kini og minor og dinapay kasong nga human trafficking. Ang mga supporters ni Pastor Kibuloy nanawagan nga paresaynon si Presidente Bongbong Marcos dili man na mao. Hunaan ninyo nga dunay kaso si Pastor Kibuloy ug angay lang kining dakpon kanalutsan man siya warrant nga man siya warrant of arrest, deserve man ang warrant sa mga pulis. Unsa may labot ni Presidente Bongbong Marcos sa kaso ni Pastor Kibuloy. Sa wala pa na nahimong presidente si Bongbong Marcos, hagbay raman na nga nahimong wanted si Pastor Kibuloy dito sa Estados Unidos, mga kabombo. Unya, dunay reklamo nga giatuban si Pastor Kibuloy dito sa Senado apan walay pastor nga nipatimaw aron tubagon ang mga reklamo, mga kabombo. Namang gud babae gud nga matod pa giabuso kuno sa ni Kibuloy o nya gipatawag si Kibuloy sa Senado, wa po nipatimaw, mga kabombo. Chance na unta niya ngayon nimpihan po na iyang kaugalingon, mga kabombo. Ipakita unta siya para iyang tubagon ang iyang gatubang usab nga reklamo. Kung tinuod ka nga inosente, Pastor Kibuloy, pakita na. Ayaw iamong ang imong mga membro. Imo naman noon gibutan sa alanganin ang sitwasyon sa imong mga sakop. Unya, wa ko'y pakian ang inyong religion kung kinsay inyong gituhuan nga Ginoo. Ang ako lang, naluoy ko nagtanaw sa mga tao nga nadamay aning pagpangita ni Pastor Kibuloy. Di ay mga membro ni Kibuloy giingong gipandakop kay obstruction of justice na ay namatay tungod sa kuyaw, tungod sa kulba, tungod sa kapoy, cardiac arrest. Ang uban dipantirahan pag mga tirgas, ang naong gitirahan sa mga pulis kay mao gina action magsukol, action og babag, mga kabombo. Pastor ka man kaha. Ikaw may leader sa inyong simbahan. Musugot lang ga ka nga maipit og maayo ang imong mga membro, Pastor Kibuloy. Unya diay report ay nga si Pastor Kibuloy nagtago kuno sa underground o bunker sa compound sa Kingdom of Jesus Christ. Matod pa gi-kumpirma sa Philippine National Police nga ilan nang natumbok ang nahimutangan sa pugante nga pastor nga si Pastor Apollo Kibuloy. Nga matod pa anaa kini sa underground facility sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City. Matod pa ni Police Brigadier General Nicholas Torre III, ang Regional Director sa Police Regional Office PRO 11, nga si Kibuloy nitago sa bunker o sa underground, na kabombo sa Kingdom of Jesus Christ compound o paray pa nilang gipangita ang agianan paingon sa ilawom sa yuta, mga kabombo. O yan, nahibulong lang pod ko. Dili man kaha na search warrant ang gidala sa mga pulis. Apan ila namang gi-search ang tibuok compound sa Kingdom of Jesus Christ. Warrant of arrest man kaha na ang inyong dala. Mura naman mo nag-implementar og search warrant. Baliko na ko, ha. Ang gida sa mga pulis, warrant of arrest. Ang gibuhat sa mga pulis, daw sa nag-implementar sila og search warrant, mga kabombog, ilang deserve sa Kingdom of Jesus Christ nga compound. Ultimo, butanganan o sapatos, giukay. Kay nagtuo ang mga pulis nga naa dito nagtago si Kibuloy. Binugo man na. Butanganan sa sapatos, giukay. Kay nangitang Kibuloy, hasta septic tank, giukab. Kay nagtuo nga ang mga pulis nagtuo nga dito itago si Pastor Kibuloy sa septic tank sa CR, mga kabombo. Ang tuan niyo si former President Rodrigo Duterte sa ilang balay, kung sa ninyong patugan kay matugpang Duterte, kay daw kuno siya kung asa nagtago-tago si Kibuloy, mga kabombo.